Tangba na nanayute. Ano? No, naluktim gil chebin. Pathenin. Igam sumu. Bil now kaya daw te. Pathenin thakam to hinay yung ginaw no. Sumil pa wate. Ahong bukcha pathenin bil now yung kaya daw te. Tutaghanin maing sum pathenin bil now yung kaya daw te. Imin mat hitkwa sum pathenin pui now kaya daw te. Ilong timpong pimin pagkay katipain. Pagkay katipain ilong timpong pimin siyo. Isiya so he pagkay pa jo sinti do te now. Ibon san mit siyo te. Ilong tim seven pagkay ko may patos. Ikam sang waisin termahen ila sa baba. Pagkay baba. Hallelujah. Ila sa makakin ng bana ba sa ina nabi. Hallelujah. Amon zong lam gol ki pat sing ke we la ya ngom